Subli na usab nga miresume ang pag-demolish sa mga panimay sa mga retired Air Force personnel sulod sa Mactan Benito Ebuen Air Base. Matud ni Jovenal Giangan, spokesperson sa Mactan Benito Ebuen Air Base Neighborhood Association, gitiwas ug guba ang mga panimay nga wa ma-demolish ni atong November 13. Subay sa hangyo sa pamilya ug hangyo ni Lapu-Lapu City Lone District Congressman Junard Ahongchan kay anaa pa sa state of calamity ang nasod nunot sa bagyong Tinog. Gawas ni ini, may laing duha pa ka mga panimay nga na-demolish na usab. Sa kinatibukan, musumada sa 14 pa ka mga panimay tanan sulod sa airbase ang gikatakdang i-demolish. Naabtan sa Balitang Bisdak News Team nga may Air Force official nga may bisita sa buhatan ni Chan. Apan gitataw ni ini nga wa sila maghisgot kabahin sa demolition. Samtang wa pa usab muluwat og pamahayag si Chan ning pag-resume na usab karon sa demolition. Nang hinaot ang mga apektadong pamilya nga unta matabangan sila sa lokal nga kagamhanan. Pamagoy na ibili mga houses, so onya mahinahinay man sa nato everyday no na maabot na mga information antud makita na to ang bottom of this issue nya kinsay pakana tanan kwarta tos taas